Subsub na ang pagpangandam sa ipahigayong National Peso Congress sa Lapu-Lapu City karong Oktubre. Samtang gidagsa sa gatusan ka mga aplikante ang Charter Day Local and Overseas Job Fair sa Lapu-Lapu City karong adlaw. Ani ang report. Gikan sa manufacturing, business process outsourcing kun BPO, ESL schools, supermarkets ug resorts ang mga bakanting trabaho nga gitanyag sa 27 ka mga kompanya nga nisalmot sa Charter Day Local and Overseas Job Fair. Samtang may 7 usab ka mga lehitimong recruitment agencies ang nagtanyag og trabaho alang sa Europa ug Asia sa mga buot mangindahay abroad. Sa kinatibukan, moabot sa 6,785 ang mga bakanting trabaho nga gitanyag. We make sure to invite all of these companies from different kanang industries, no, so that naay mga opportunities nga pwede nilang mapadulngan, no, just in case nga dili sila moha ani nga particular nga industry, napa sila other options, no. Usa sa mga nilinya ang 19 anyos nga si Nahipa Sultan taga Sudtungan, Basak. Human siya nitapo sa senior high school niya tung 2024, nanrabaho una siya aron makatabang sa iyang mga ginikanan. Ug kay natapos na ang iyang kontrata sa iyang gitrabaho ang kompanya niadtong Pebrero, gikalipay niyang may job fair na usab nga gipasiugdahan ang dakbayan. Well, helpful jud kaayo siya since right now need jud na ko nga mag-work. Sa Bigasbahin, aniya karon sa Lapu-Lapu City ang mga opisyal sa Peso Managers Association of the Philippines kun Peso Map. Kini aron ma-finalize ang venue nga pahigayunan sa National Public Employment Service Office Congress nga ipahigayon sa Lapu-Lapu City karong October 14 hangtod October 16. Tambungan kini sa mga Peso managers, job placement officers ug mga opisyal sa regional offices sa Department of Labor and Employment. The celebration of the successful Peso managers all over the Philippines, at ito po ay pagdiriwang din ng napakagandang partnership between the Department of Labor and Employment and the Peso Managers Association of the Philippines. They're here with us to show their support and to also guide us on how we go about the hosting of that very big event for all the pesos. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Basta.